Usa ka dump truck nga puno og anapog ang nahug og nalimbuwat sa Guadalupe River sa Lower Kawayan, B. Rodriguez Extension sa Barangay Sambag 2 ning Dakbayan sa Sugbo, alas 9 sa gabii kagahapong adlaw, Mayo 29. Matud sa mga residente nga nakasaksi sa panghitabo, padung na sa pagbubo sa dalang anapog ang 10-wheeler nga truck sa usa ka private lot. Apan tungod sa kabugat, ni resulta kini sa pagkahulpa sa riprap. Tanaw mo sa bintana namo, ni atras na siya. Pagpadon niya atras, stop, dayon ni collapse ang riprap, ni sabay na sad na ang dump truck kaligid. Moto ang abog sa basketballan. Usa ka panimalay sab ang nalakip sa disgrasya apan swerte nga gamay lang ang nakan-an nga bahin sa balay. Sobra makiyaw. Yan na pa ko'y bata sa taas nagpatulog. Akong apo, akong ginduyan. Hala, linog man siguro ni. Unsa man to? Sus pagtanaw namo kay daghan naman tawo nag-attack. Ingon na hala, truck man di ko natunhulog. Ingon sa akong anak, mangayo ko nung kami gasto. Ang kuan diha, kung pilang damisan kay kuan diha, kung pila ihatag nila. Saysay sab sa Deputy Operations and Warning sa Cebu City Disaster Risk Reduction and Management Office nga padayon ang ilang pag-monitor sa driver sa mong truck, lakip na pud sa pahinante ni ini nga kasamtangan nga anaa karon sa tambalanan. Reportedly, ang driver gidala na sa atong tabalanan, gikuha pod na sa atong ambulance, sa Cebu City Disaster, gi-rescue and then gida sa tambalanan. Right now, ongoing atong monitoring sa driver. Kabala kasab ang nabati sa ubang mga residente sa mong dapit nga kung madugay ang pagtangtang sa truck sa sapa, posibleng mahimo kining hinungdan sa pagbaha sa lugar. Kana siyang truck kinahanglan makuha. Importante kay ang bus ba naa sa sapa. Kung pananglitan mo baha, di beta kay baw sa kinayahan kung mabaha na siya. Sumari na din sa mua. Gani doon na nay backhoe nga nagkaut sa nagtambak nga anapog sa sapa nga nagbabag sa pag-aga sa tubig sa sapa. Saad sab sa OIC Department Head sa CCDRRMO nga makighinabi sa tag-iya sa pribadong luna aron mapaspasan ang pagkuha sa maong truck. Sigun sa mo pagbisita dapat dalion nila pag tanggal ni ang nahabilin kay sige na matag-uwan karon unya basig mo dako sad ang damage og na ay posible nga dakong baha nga moagi dire kay kani one of the major river ra bani sa Cebu City. Kini si Queenie Holigon alang sa MyTV Cebu.